dito ta sa barangay hall pero wa man mi nag-abot. Unya atong gitiksan, wa pod mo reply. Atong gitawagan karon, mo ring ra ang cellphone, di man mo tubag. Ganit nini nagpaila naman ta. Ako si Bumbo John Saldi, pwede ba nga ma-interview ka namo? Atong gi-chatan, sin raman mga kabombo. Ang nahitabo, puwerteng luoya sa mga sugarol nga nakatugyod o gapresohan sa Minalilla Police Station. Kini human nadakpan niadto ga Domingo, Hulyo 7, sa dihang dunay gipahigayon nga tigbakay. Matod pa sa reklamo nga akong nadawat, usa ka konsehal sa barangay maoy nagpasiugda sa tigbakay sa Upper Linaw, diha sa lungsod sa Minalilla tungod kay naay fiesta. Giingon si Barangay Linaw konsehal Rivo de Dios mao'y nagpasiugda sa illegal nga sugal nga diin na gireda sa mga pulis nga miresulta sa pagkasikop sa 5 ka mga sugarol. 5 ka mga sugarol na dakpan mga kabombo, napahamak in town. Kumpiyansa kayo ang mga sugarol. Tungod silang kakumpiyansa, aniadto sa lugar nga dili tigbakayan kay namusta. Kumpiyansa sila nga dili dakpon tungod kay giingong ni pasalig man si konsehal Rivo de Dios nga doon na sila permit nga magsugal, nga mag-operate og tigbakayan kay fista man lagi. Apan unsang pagkaunsaa nga gipangdakop naman noon ang mga sugarol nagabuang in town og panagan, nakabuang og panagan ng mga sugarol sa tigbakayan mga kabombo. Tinuod ba ni konsehal Rivo de Dios? Konsehal ka man sa barangay. Unya ikaw naman nooy nagpasiugda sa tigbakayan. Dili man ni maoy trabaho sa usa ka honorable. Honorable ka man. Wa kay dungog anang usa ka public servant, public servant unya magpasiugda ka sa tigbakayan. Gipahabag panimo ang mga tawo nga miadto sa tigbakayan tungod kay nipasalig ka nga naa moy permit. Puwerte bang nga mahala sa piyansa 30,000 pesos piyansa sa mga madagpa na nagsugal. Kung wala pa ka nipasalig-salig, kung wala pa ka nagpasalig-salig doon na mo'y tigbakay sa Upper Linaw, niyatong Domingo, o niya naamoy permit, dili unta mangadto ang mga sugarol, dili unta masugamak ang mga tao nga nangadakpan, 5 ka buok inta, nangadakpan mga kabombo. Kapila naman ni buhata, kapila na naman ni buhata konsehal, nga ikaw mo ay magpasiugda og tigbakayan. Pila may nakita ninyo sa tigbakayan, nihatag ba mo share para sa kapilya, kay fista man kaha. Osmuna ko di na maoy trabaho sa konsehal sa barangay nga magpasiugda og tigbakayan. May panagmasyador na lang ka sa tigbakayan, wa na lang unta ka nagkonsehal. Unya sa akong pag-adto sa Minalilla Police Station, layo araba sa Minalilla, mutan-aw unta ko sa blatter, mubasa unta ko sa blatter, para ako maklaro kung tinuod ba ang reklamo nga ako nadawat nga dunay mga nadakpan sa tigbakayan tungod kay nagpasiugda ang usa ka konsehal sa Barangay Linaw, lungsod sa Minalilla. Unya apan unsang pagkaunsa ang ilang hepe nga bag-on na assign sa Minalilla Police Station gikan ra ba ni siya sa Fuente Police Station sa una or diri sa Abiliana Police Station sa una sa Cebu City. Himog Chief of Police kato karon sa lungsod sa Minalilla. Unsa pagkaunsa nga di man mosugot nga akong basahon ang blatter. Dili man mosugot nga mutan-aw ko sa blatter, di man unta ko mo picture sa blatter, di man nako picturean ang blatter, mubasa raman ko sa place, time, arresting officer, arrested person, mao ra man na nya facts. Mao ra na kong buhaton, dili man ko ba mo picture dito. Ako na iklaro og tinuod ba nga dunay raid nga nahitabo, no? Unya public document man na. Public document naman na, kay na blatter naman na, ang publiko doon ay katungod unta nga mo tanaw, bubasa kung o sinasuwat diya sa blatter. Makapaduda naman kayo nga ang hepe mismo sa Minalilla Police Station, dili man mosugot nga ipatanaw ang blatter, mubasa raman unta ko kung tinuod ba nga dunay raid nga nahitabo sa Upper Linaw, lungsod sa Minalilla mga kabombo. Wa jud ko magtuo. Wa jud ko magtuo nga maotoy mahitabo kaganiha. Nga unta maayo man unta na nga pulis si Police Major Mark Don Alfred Lianza apan nakuratan ta nga di man ta patanaw sa blatter.